namun sa kaluy, ikaw ang amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa tanan, Jesus maluy kakanamo, pasayloon kami ang salahid ng tanamo, dili lamang sa kami. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Panasa kanino. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandang kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Isugit ko ang akong kasalanan, sa way paglingkod, isugilon ko. Sayod ka man, kinigalaw, misaling lamang sa kayo mo. Huwag kang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga kung ipaabot, ipakalaw mo. Kalawyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadulon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangabuyo kami Ginoo nga imo untang pasayloon ang mga sala sa imong katawhan aron tungod sa imong kaayo mabadbaran unta kami sa mga gapo sa sala nga nagulipon namo tungod sa among kaalaot. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matod nila, basin pagmalinglata siya, aron ato siyang madakop, ug makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig kanako ug gamhanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayud sila nga naglutos kanako ug dili gayud mudaog. Maulawan sila pagayo kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug huna-huna. Busa pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga taong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa akong kasakit, misangpit ako
sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingo. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo, o iyang gipatalinghugan ang akong tingo. Nahigugma ko kanimo, o Ginoo, akong puso. O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo, o iyang gipatalinghugan ang akong tingo. Diyos ko, akong bato, nga dalang panan. Akong taming, akong kusog sa akong kaluwasan, akong kuta. Daygon unta ang Ginoo, mituwawa ko. Ug nagaluwas ako gikan sa akong mga kaaway. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo, o iyang gipatalinghugan ang akong tingo. Ang mga balaod sa kamatayon nagalipot kanako. Ang maglaglag nga mga baha milumos kanako. Ang mga gapos sa kahiladman nagabugkos kanako. Ang mga litag sa kamatayon nagaapas kanako. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo, o iyang gipatalinghugan ang akong tingo. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo, ug mitawag ako sa akong Dios. Gikan sa iyang templo, gipamati niya ang akong tingo. Ug ang akong singgit kaniya miabot sa iyang mga dahalunggan. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo, ug akong gipatalinghugan sa akong tingo. Ang mga tulong mo, Ginoo, magligoon ka sa among pagtuo. Tutagak ka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Panaasam kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaan ikaw, O Ginoo. Unya ang mga Hudiyo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, "Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Hain man niini ang hinungdan
nga inyo man akong batuon. Ang mga Hudiyo mitubag, dili ka na mo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tawo ka lamang apan nagpakadiyos ka. Si Jesus mitubag, nahisulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios ug ang kasulatan dili man gayud masayop nan nganong maingon man kamo nga ako nga gipili sa amahan o gipadala nganhi sa kalibutan nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kun wala kamo magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan kung nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo mutuo kanako. Aron mahibalo kamo nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Ug dakpon na usab unta nila si Jesus apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan. Ug nagpabilin siya didto. Daghang mga tawo miadto kaniya. Sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana tinuod gayud. Ug didto daghang mga tawo mituo kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo, manglingkod pala. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, usa sa pinakalisod nga buhaton mao ang pagsulti sa tinuod o pagtulid sa mga sayop sa atong mga silingan, ilabi na sa atong pamilya o mga higala. Mahadlok kita musulti, ilabi na kon kahibalo kita nga masakitan sila. Ug basin maoy hinungdan nga magpalayo sila kanato. Kung lisod ang pagkapropeta kaniadto, lisod kini gihapon karong panahona. Sa atong unang pagbasa karong adlaw, atong tanawon ang paglutos nga nasinati ni propeta Jeremias tungod sa iyang pagbantala sa pulong sa Dios. Dili kini sayon nga buhaton. Mao nga nahibal-an nato kung giunsa pagbiya ni propeta Jonas o ni propeta Elias tungod kay nawad-an sila kadasig tungod sa paglutos nga naghulat kanila. Sama ni propeta Jeremias, ang mga Hudiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagpadayon sa pagbatok sa atong Ginoong Hesukristo. Dili nila madawat ang iyang gisulti nga gipadala siya sa amahan ug nga siya mao ang anak sa Dios. Ang atong ebanghelyo karong adlaw nagsugod sa usa ka makahadlok nga asoy. Kini miingon, unya ang mga Hudiyo bipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Kinsa ang ilang batuon? Ang atong Ginoong Hesukristo. Gisulayan nila pagbato sa Ginoo, apan nakaikyas siya tungod kay wala na siya'y panahon. Apan kini natapos sa usa ka makapadasig nga istorya. Og didto daghan ang mituo sa Ginoong Hesukristo. Taliwala sa daotang tuyo sa mga Hudiyo ngadto sa atong Ginoo, siya lig-on sa iyang mga pagtulunan. Wala siya mahadlok bisan pag nagplano sila sa pagbato kaniya. Sama sa atong
Ginoong Hesukristo, nga wala mo undang, dili kita mosibog taliwala sa mga hagit. Tungod sa atong kalig-on, ang tanang pagsulay mo buntog. Kung ang atong pagkapropeta nagagikan sa lawom o tinuod nga paghigugma sa atong o alang sa atong isikatawo, wala kitay angay nga ikahadlukan. Pinaagi sa pagkamatay o pagkabanhaw sa atong Ginoo, ang Ginoong Hesukristo naghimo nga posible alang kanato nga maghigugma sama sa iyang paghigugma. Kita gitawag nga buhi nga sakripisyo nga mga saksi sa maayong balita sa Ginoong Hesukristo sa tibuok kalibutan ug dili magpakamatarong sa kaugalingon, mapanalipdanon o manimalos nga tigpanalipod sa makiangayon. Manindog ang tanan. Magampo kita nga ang Dios padayon magtultol kanato pinaagi sa iyang mga propeta aron masangyaw nato ang mensahe ni Hesukristo. Moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami, nga ang simbahan, pinaagi sa iyang mga pangulo, mutuman sa iyang misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo sa walay pagkompromiso. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mensahe ni Jesus sa magpatubo, mag-umol sa matag aspeto sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Magampo kita nga ang mga nasud maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristiyanos modisiplina sa ilang kaugalingon, ilabi na sulod ni ining mahinulsulon panahon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi dili magwagtang sa atong paglaon, hinuon mag-aghat kini kanato sa pagtubo ug paglig-on diha sa atong pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa pagkareliyoso ug pagkapari, ilabi na sa order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makasulod na sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan, gipadala mo ang ibong mga pulong pinaagi sa mga propeta. Itugot nga malig-on kami sa pagbuhat sa imong kabubuton ug sa pagsaksi sa among pagtuo diha kanimo
kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-apo kamo aron ang ako ginyo sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan ng tahan sa ginawaan sa garbisyo gikan sa imong mga kamut, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, ano sa pagkapaslanas tibuk na iyong santo sa nga simbahan. O Dios nga manuluyon itugot nga mahimo unta kaming takos nga mag-alagad kanunay sa imong altar ug makadangat sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasam ko din. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagbayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Hangay ug mata. Santos nga Amahan Dios, katunhayo makagagahom sa tanan ang batarong gayod magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini nabuntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoo sa kanabuhan, puno ang langit, ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan. Dayon ang nagaanagin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw Ginoo ang taburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimok ini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, bikuha siya og pan, bipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug biingon. Dawata kini ninyo katanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng palihapon, bikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug biingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhaya kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaraw, si Kristo bumalik nga Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga manglawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Agustin ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kong kadaygon ug amo kong haymayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga naha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pangayon ta sa atong amahan, nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan na pugan na Sa mga langit, pagdaygon ang imo balan, umabot ka na ang kinarian, matugan ang imo pagod, dili sa'yo damay ngo sa langit. Ang kalalo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayroon na masaylo kami sa mga sala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Kinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaliki kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagkapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay man ang gingharian, ang gahom ang himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingot ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang amon mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, katagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasap kanimo. Ipakita tang timaan sa kalinaw ug panagdait. Kudar sa Diyos, nalagawakan sa sala sa kalimutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos, nagagawakan sa sala sa kalimutan, kaluoy kami. Hatagi kami sa Kinibawa Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, Dilo ka ngayon makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Dili unta kabibiyaan o Ginoo sa walay katapusang panalipod sa sakripisyo nga among gikalawat ug sa kanunay magpalingkawas unta kini kanamo sa tanang mga kadautan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katalimbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga malalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi si mong larawan nga milagroso, dinhi nining mga kapupudan. Hinumduman mo kami, ug sudo nga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudlui kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong may tungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mo'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gudagayon nga ikaw magbuot. Itugod, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magbadasigon kami alang sa kayuhan sa mong isig kataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibon, pinaagi sa membrantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggi hatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himoa kami makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapabsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang Santo Niño sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami diliunta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, magigugma kanimo, o mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño. Sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo, uban sa mapabsanong pagsalig. Santo Niño, tabangin kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangin kami. Sa takna, sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Santo Niño, tabangin kami. Sa kapakyasan sa mong mga laraw ug gilauman. Santo Niño, tabangin kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo Niño, tabangin kami. Kung ang tanan mo biya kanamo, gimo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangin kami. Diha nga magtugyan kami sa mong kaugalingon,
Ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ang among ulog kamot, dili na makabuhat, ug kami maginusara. Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko, ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay, sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod og sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor, Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayog makadawat kamo, pangitag makakaplag kamo, pagtuktok o gablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo, ang hatag sa imong Diyos nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, nga diligid kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himuaw Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gyud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga Santo Niño, naghahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, og nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong lumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, o gihatag kanamo kanang grasya, nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magdaig kanimo uban sa amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasab kani. ug manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakat kamo sa kalinaw aron pagkigugma o pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Viva, Señor Santo Niño! Viva, Pete Señor!